Basta na katong pambunog. Naigo sa akong mga batok. Naigo sa akong mga tuhod. Ay, tama. Nalimot, hindi ko na. Inghanglan, hindi ko mag-training day. Nilaban ko sa semana. Ingon nila nga ako kung paglawas kong kontra nun. Dagkong abs, dagkong basim, dagkong itlog. Ingon ako ni paspasan. Hey, dagkong kahit paglawas kong kontra. Wow! Hindi ko lang mag-training ko. Makontra ka ron. Busy ka ito silang training. Ah, isi na po. Bagaya. Quick kapoy las lawas. Nalimot naman kung sa untong pag-training sa boxing. Samantala, ang angwan ako malimti. Ang gitudlo sa kong lolo. Ing ani man to. Ani mo itong technique ni lolo aram makadaw. Ah, mag-agad siguro. Ah. Training ba kasi si Kuya? Grabe naman tas marana ito mag-training. Pildi na po siya sa iyo. Boxing niya. Kata niya, wish. Grabe na ganap na niya. Kuya, Oh, dara day ka. training ka na? Ah, nag-training lagi ko kay hapit na ra bang kuan? Saan mo yung trainingan? Ah, katuro kong gitudlo ni lolo sa kuha. Na, grabe ra bandag kuha sa imong kontra. Dagko day ko no? Dagko kayo na patuyo sa dito, dagko kay abs. Abs, grabe dako ang abs niya. Ang isa dako kay braso. Kani day abs na ko. Kanang abs nimo? Sus, dagko pa dihang abs nila. Grabe lagi yung makakita ka. Ato, napurga na ba ka, kuya? Napurga naman. Ay na sila sa tol. Kaya ko ni. Basi Oy ha. sa. Ay salik. Grabe ra bandag ko atong kontra nimo. Dako no? Kaya ko ni. Lah, Oh, saan? Sumbag pa. ano? Sige tol, kay udto na. May narabo ko ni laban ron si Tokmol ug si Kato si Dagol? Oh, mo Kato to. usa di mo kapit. Nagto. Tinuod na. Tara, sige na, tol. Okay mga karanso. Away na dugay atong gitaabot. Tokmol versus Dagol. Ay karon na may tabo. Okay, Tokmol, gawas. Oh, na siya si Tokmol. Okay, Dagol, gawas. O sige, pagdool mo. Di na kinanganon. Oy, morning kontra na ko. Dini magsilbis ko. Tokmol versus Dagol, dool. Dili dapat sumbagon. Dire sa inyong loso. Nakasabot? Ha, ina kinahalan. Man may kisabot ana. Okay. Fight. Ah. Opo, bawal na. Reklamo. Kala ko to. Anak. Round 3. Fight. Wala ko si mga si Dagol. Dapat gawas mo ng kontra niya. So, Wah, kaya ko na. saan? Mana? Dagol versus Tokmol. Andao guys eh.
Dagol. Aron, pero mga kontrat nimo magsilbi. Labi na kato si Dagol. Dito si Dagol. Ya. Dagol. Tapos si meron kami mong kagulingon. Laban na ako karon. Sige. Tama na sige. Tama na. Si, laban ka pa. Si. Okay. Ang musunod mag-away ron mga karanso. Si Bodoke versus Sanjing. Murang malagbitik ko. Hindi ko siguro upitin. Para. Ikaw ang kadawat. Sa premium. Sasman ako na ako. Easy. Kaya na ba? Go kuya. Go. Kuya. Madalas ito nga. Sige. Kaya na ba na? Bawa na mo sa patakaran. Yes, rep. Kaya ko ni. Time. 5. Chamba ka lang. Siguro kung dito ka mapatumba ka ron, kaya nagibiyag tao. Yan, pantay pa. Okay. Round 3. Fight. Go, kuya! Go! Sige! Yes! Yes! Daog si kuya! Kuya is daog! A few moments later. Dagol versus Sanjing. Ang giwat sa tanan. Fight. Go! Sige kuya! Banatan mo na! Sige! Banatan mo na kuya! Nasa batarog! Ikaw sumbag ko! Kuya batasan! Ito na pag-go! Sumbag kayo! Muna! Sa istorya pa! Uy, makadaw sa kuha! Dagol! Piang-piang na ng kuya! Mga gara-gara pa kang bataga! Lupig na ko siya. Nanaad na paglupig guys. Nahug lang may pulos. Kaway. Ay, ikaw. Ayaw, hilig kay Gemilo. Lasa ka na, ibot tama na sa kwan.